Mayang adlaw mga higalag mag-igsunan ay anusab kita sa atong pagtuon sa usa sa mga importante kaayong topiko nga atong ginatun-an. Gilalang ba sa Dios ang yawa? Mao kini ang pangutana og karon nga mamao nga adlaw sa ika-11 o ika-napulog usa ka pangutana ato karon tukiyon. Nagaingon din sa maong pangutana, unsa ka epektibo ang mga tentasyon o mga estratehiya ni Satanas, no? Strategy ni Satanas mga higalag mga kaigsunan, no? Ang iyang tentasyon o mga strategy ni Satanas mga kaigsunan. Unsa kini ka epektibo? Dinhi mga kaigsunan, dili gyud ordinaryo nga ang iya ang pagkamanalunda. Nga naman, nakumbinser ni Satanas mga kaigsunan ang ikatulong bahin sa mga manulunda. Imagine mo na, pinadayag 12:3 ngadto sa 9. So, maunay usa sa mga bahin nga iyang nahimo. Ang ikaduha, si Adan ug si Iba, mga kaigsunan. Sa Genesis 3, nakumbinsi sad. Tanan, gawas sa 8 ka tawo sa adlaw ni Noe. Halos tanan. Anahon ng Pedro 3:20. So katurang 8 ka mga tao wa to niya makumbinsi apan halos tanang mga tao mag-isunan. Nya hapit ang tibuok kalibutan nagsunod kaniya imbis si Ginisos ang sundon. Pinadayag 13 bersikulo 3. So daghan ang mawala hangtod sa hangtod tungod sa iyang mga bakak. Mateo 7:14 o Mateo 22 bersikulo 14. So daghang mga wala, mga higala mag-isunan. No? Hangtod sa hangtod o sa katapusan tungod sa iyang mga bakak, mga kaigsunan. Kung imong tan-awon pag-ayo, ang kalampusan ni Satanas silabihan kataas nga kini halos dili katuhuan. Iyang gilimbungan ang ikatulo ka bahin sa mga anghel sa Dios o mga manulunda sa Dios. Unya sa adlaw ni Noe, ang tanan gawas lamang ni atong 8 ka mga tao sa yuta nalimbungan niya mag-isunan. Katurang wala, 8 ka buk ang wala. Apan halos tanang nga mga tao mag-isunan. Na sa dili pa pud moabot si Ginisus mag-isunan sa ikaduhang higayon si Satanas magpakita ingong usa ka manlunda nga nagpakaaron ingnon si Kristo. So sa katapusang hugna sa panahon, iya ang sundugon si Ginisus mag-isunan og daghan kaayo nga mga tao ang mahisalaag tungod niini mga higalang mag-isunan. Ang iyang malimbongon nga gahom mahimong hilabihan kaayo kadako nga ang atong bugtong kaluwasan mao ang pagdumili sa pag-adtong ngadto kaniya. Mabasa na to na sa Mateo 24:23 ngadto sa 26. Kung magdumili kita pagpaminaw kaniya, pagpaminaw sa kaaway ni Satanas mag-igsunan si Ginisus, manalipod ka nato gikan sa mga limbong ni Satanas. 1 bersikulo 29. No? Mga higalang mag-igsunan, alang sa dugang natong pagtuon, malahi tungod sa ikaduhang pagbalik ni Ginisus, atong tun-an kini sa unahan mga higalang mag-igsunan, aron kita mudaog mga kaisunan ug nga si Ginisus mag-isunan panalipdan ta niya sa mga limbong sa yawa. Niining mga adlaw atong ikalipay ang kahigayunan nga nakahimo kita sa pagtuon niining usa ka pangutana o ika-11 nga pangutana sa atong topiko nga gilalang ba sa Dios ang yawa. Balik ko na ko ang pangutana mga higala, unsa ka epektibo ang mga tentasyon o mga estratehiya ni Satanas? Dinhi ato nang nabasa, ato nang nadunggan ang mga nakumbinsi sa yawa mga kaigsunan. Niining mga adlaw, ako magaingon kaninyo, salamat sa inyo ang pagpakig-uban kanako nining atong live stream o nga akong gihangyo ang matagusa nga hatagan nilag panahon si Ginisus diha sa ilang kinabuhi sa pagtuon gyud sa iyang mga pulong sa matag adlaw. Panalanginan kita sa Dios.